May buntag mga kaisda. Kadlaw na karon diri. Pero okay, mata pa ko. Kay gitiwas ko na ako ang trabaho. First time na ako ni nga mag maghimog ka mag video recording. Kay gusto na ko nga sugod ko og vlogging. Vlogger na ko pero yung gitawag og content writer. Content ang vlogging kasi ang vlogging man gud mm, duha na siya klase content writing or content creator. O ba? Content writing. Na ako'y website, na ako'y sariling website. Pero gusto na ko mapartneran siya o kanyang video tutorial kay ako website man related siya sa mga guides, mga giya kung saan sa mag-register sa mga klase-klase mga application. Tapos, uban pa, yung gusto na ko nga na apoy video na makita kay karon man gud mas niuso ang pagtanaw og video kaysa magpasa sa mga website. Pero dili pa man pud noon kayo kusog. Pero na gid siya nang common na gid mo nga duha akong dalahon sa una tinton ako nga magkasulat ko tapos mabasa sa ako ang mga followers sa ako ang website. Pero gusto na ako nga ang tawag ano? Napay nag-text ka lang. Gusto na ako nga musulod sad ko sa kanang gitawag nila video vlog video vlogging sa pay tawagan na para ang tao dunay kapilian kung di siya ganahan magbasa pwede siya matanaw video kung di siya ganahan matanaw video so pwede siya magbasa sa pagkakaroon ng ako ang YouTube channel ang isa na ko kay YouTube channel actually daghan ko YouTube channel dugay na ko sige himog channel pero lately lang murag kuan ako gitrabaho na ako para ma-meet na ako tong requirements kani ni YouTube or YouTube Bisaya YouTube or YouTube basta kasabot na ta parehan na ang YouTube kay English na siya pero kung Bisaya pwede ra YouTube anam siguro. So, ang isa ka YouTube channel, paano siya, nagsugo na siya income. Nag, na, na-approve siya, o na-meet niya ang mga requirements ni YouTube atong June 5. So, masunod pa na ako ng mga video, ipakita na ko sa inyo kung saan pagmarta sa YouTube, kung saan kwarta sa vlog magsulat ka tapos i-post niyo sa website tudluan na ako kung saan mga kwarta tahanan yeah. Kung saan nga naay mo basa sa imong vlog kung saan pag nadunay mo tan-aw sa imong YouTube channel so karon nag-practice pa lang ko kani kay lahi na po nila ako nga lahi na po nila ako nga channel sa unang panahon katong nagsugod pa gyud ko og vlogging puro English ang ako ang ginatrabaho ginasulat pero wala man kay nagabasa tungod siguro kay ang competition pati pong daghanas kadagan-dagang website million so murag di kay mapansin ang ato ang or ang akong gibuhat ng website so for several years mga 2008 man ko siguro so nagsugod og vlog
hangtod 2017. 2017 dito ko nag 2008 hangtod 2016 wala lang kanang wala basta musulat lang ko tapos wala ako nag-after kung mga kwarta o naay mo basa wala basta i-post lang ako sa akong website sugod kog free domain sa Blogger tapos hangtod atong 2017 ata nga ang ako ang vlog nagsugod na siya income kada bulan so dito ko aya pa ko ni palit og kanang sarili na ko nga domain na ako ani gyud so karon ano na daghan na pud kog website partner po siya na po siya ako po daghan po gawas ko daghan kog website daghan po kog YouTube channel pero isa pa lang ang nagsugod og kwarta kay isa ra man po na akong gitrabaho atong niaging bulan wala siya naabtan og sa katuig na kuha na siya na monetize na siya o nagsugod na o siya ni andar ang ihang kuan kung sa kuan pa na kung sa tubig pa na ang ihang faucet nagsugod agas ang tubig pero more ginana pud ba kapanaging nato ang monetization sa YouTube o sa website. So, pala lang ang gamiton na ng Google AdSense. So, i-explain ko na kung unsa na sila. So, karon wala pagyud kayo ko'y kuan kung sa akong unahon. So, kini akong video maghatag ninyo og idea daot sa kong suggestion kung unsay gusto niyo masayran nga pangwarta sa internet akong buhaton nga video nga aron magiyahan mo para matabangan sad mo kaso pareha pa mo sa kuang mapulanon sad kayo labi na pag-abot sa trabaho sa kanang duty alas 8 tapos alas 5 na pag-usahay nga duty o alas 8 tapos ma-extend pag alas 6 sa gabi usahay pag alas 8 so inana karatang stasyon inana manggod ang kuan way sa tuang trabaho usahay marag kuan na ka ba maragi usa na galungan or usa na gi pangkasimuhang amo siyempre nanarbaho mo ka pagparta para maka kasi mga pamilya makabuhi kasi mga pamilya so no choice jud ka sunod jud ka kung say gusto si mga amo pero sa kaning ako ang kuan karon pag panarbaho sa internet wala ko'y amo anytime pwede ko mulaat anytime pwede ko mag-spend time sa akong pamilya wala ako nubot isang pag natulog ko ikabuntag yung mata na ko pag abrin ako sa kuang website ang income nagkada ko actually ay nisulod kasi natulog ka na nisulod so lahi ni siya sa uban nga trabaho nga kung matulog ka wala na kay sweldo so kaning sa trabaho na ko nindot kay ni siya gusto na ko may share ko ni sa inyo basin ay one way or another makatabang ko sa pag sa panahon at least man lang di ko niyo malimtan matabangan ka mo usaon ay pangitag diskarte raman gud na gud ang pagpalit ng kwarta so ako man gud pod daghan kog diskarte dili sa internet sa kung sa dili ko maligya sa kung sa sa pagkakaroon na ako ko'y negosyo ako'y cellphone shop so pero ang nagdala na akong wife gihatag na ko sa iya ang tanang authority parang grant sa offline business kay di man pud siya kabalo lagi og online so karon mga panahon na dili man pud bastante dili na paigo nga ang bana ra niyo mangitag trabaho o ang bana ra manarbaho dapat ang asawa ug ang bana kung dili man kung dili man full time nga nagtrabaho ang isa at least na sideline para makasapar-sapar sa nanginahanglan sa panimalay sa expenses kaya
expenses man gud karong panahon na wala siya nagkagamay, nagkadako kada tuig nagkadako or kada bulan nagkadako. So dapat diskarte nato nga magtiayon, both asawa ug ang bana do nagay source of income para dili kay bugat sa isa mo tagana sa kinahanglan sa tibok pamilya. So muna siya ang kwan atong buhaton. So kung ikaw asawa na karon nasa panimalay, nya nagahuna-huna ka kung unsa imong itabang sa imong bana. So nindot kay ni ako ang channel. Doon na kay mga ideas na makuhaan sa sunod na to ang mga videos na akong i-upload o akong feature din yung channel para makuhaan ninyo og kanang channel na ni giya para sad ka mo makatabang mo sa inyong pamilya. Kung ikaw pud bana niya ang mga asawa mo nagtrabaho niya ikaw nara sa balay, so karon opportunity nimo nga maski naka sa balay pwede ka magtrabaho, pwede ka makakwarta. Kaya sa kuha nara ko sa balay permanente, usahay ako yung sundo sa akong anak, usahay ako maghatod sa akong anak sa eskwelahan. Pero most of the time yun nara ko sa balay. Nagatrabaho ko sa akong website, nagatrabaho ko sa akong YouTube channel. Para ano na gani siya, pag kan pag daghang kag ginatrabaho sa internet, kabalo ka nga makakwarta ka pag abot sa end of the month nagili kwarta, dili ni sa kanang mag-usik kasi mga panahon sa pagdot-dot sa mga cellphone na ang imong gikuan, ang imong gitrabaho ang Facebook lang, Twitter, Instagram, ay lang og nagkuan ka, naggamit kag social media pero nag-promote kasi mga online business kay siguro maana makakwarta ka. Pero ang online business consider nato na siya og active income. So active income, kung wala kay halin, so wala jud kay kwarta. Pero kini ako niya itudlo sa inyo ha, pwede maski di ka mahalinan makakwarta gyapon ka through vlogging. So nindot ni siya kay nabilong ni siya sa passive income. So passive income ang good, pwede diha ang kanang kung kung vlogger ka, kay maski matulog ka ang imuhang vlog mag-income man na basta maayo lang ang lastada. Tapos kung dili pod, kung wala gyud ka nang kugihan lang gyud ka mo tuon mga technique naman yung mga tricks na mga technique kung saon nimo para maka ka sa imong mga audience or sa imong mga followers, ay mo basa sa imong vlog or na mo tanaw sa imong video. So inana duha ang vlog isa na sa passive income. Kung ang isa pud kalaing kuan sa passive income kini networking niya ako kay tapulan kay ko sa networking. Ang gitumong nako diri nga networking kanang multi-level, kanang legal nga networking. Dagana siya diri sa Pilipinas. Dagana pong nga kwartahan. Pero wala gina siya kanang sa networking man good. Kailangan ka og kanya kanang sa panpaho kaso nimo mo ang pagkatao para mabag-o ka. Kailangan magug ka o nga halimbawa ulawon ka, so nga mag-network ka, dili ka dayon maka-build sa mga network kung inana. So kailangan kag training, so daghan pa kag agian. Although inana man pud sa vlog, pero sa vlog man good katong sa content writing dili man gud kailangan nga although magkuan ka kanang effort nimong ginakuan diha na siyempre para ma-upgrade or nindot ang mga trabaho kailangan kang mag-research, magtuon, mag-practice. Pero dili jud siya pareha sa nag-network ka nga imuhang now yun makabaga jud ka dito. So, sa vlog man good pwede magug ka dili makita
masulat, mabasa nila. Pero sa kanang sa YouTube, kanang nahimo kang vlogger, kanang may halos-halos pareha na sa nag-networking ka. Kay pabagaay sa gnaw. So doon ako natanaw na video sa YouTube na kung vlogger lagi daw ka, so dili nimo i-mind kung unsay istorya sa mga tao as long as ah, wala ka naka-violate og bisan unsa nga mga dili maayong kuan balaod. Kung imong purpose lang maka-share ka sa imong kuan sa imong nakatunan sa uban or gusto nimo lingawon ang imong mga kuan sa ni subscribers, so dili ka dapat maulaw niya. Kaya ako kay ulaw man kay lagi ta kay wala man ko kunanad na magabagag now. So karon YouTuber. So at least pa piso na ko niya baga-baga na niya. Na ko niya now kung makaya. So siguro dili na to na mahimo sa pipila lang ka adlaw. Na ako sa akong sarili gid na amin gid ako na dili gid ako na siya na mahimo sa pipila lang ka adlaw. It takes months, siguro mga bulan, tuig pa gani. Kaya siguro mahimo ang kanang full confident ko nga istorya sa mga tao gamit ang YouTube. So mapan ninyo mabantayan ninyo nga dili jud ko ingon ani ka nindot mo storya, dili kay ko makatanaw sa tao tungod kay naapa sa ko ang pagka pero kutob sa akong mahimo buhaton ako para makaya para maski pag inani nga dili pa kay ko maayo, at least na may makatunan sa akong video na may makuha. So sa sunod na mga video palihog sundi lang gyapon ko ninyo. Salamat kayo sa paghatag niyo oras. So ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong channel. Tapos i-click lang ang bell button para po permi mong updated sa ako mga bagong videos. Malay na to ba si muna na ang inyong ipangita, inyong ginahulat para sa mo maparihan ako nga makakwarta gamit ang internet nga maski nasa balay o while nga imuhang anak na dula-dula diha so kay gitrabaho sa anak nakakapag TV. So ikaw po magmaneho ka diri sa tubangan sa imong computer, sa tubangan sa imong laptop or sa imong cellphone human abot sa isa ka bulan dawat mo dahil bukat sa imong kwarta. So salamat kayo. See you again sa next video. Mayong buntag. God bless.